Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta na kamong tanan diha no? O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ni atong sugilanon part 70 na ta. O sa dili pa ako day basahon ni napipilangan nag-comment si Marisa Arancon. Salamat sa bilis nga upload sir. Happy kaayo ko. Salamat kayo sa pagpaminaw Marisa Arancon. O kang Isim, salamat admin sa part 16. Always listening from Indiana, USA. Salamat kayo sa pagpaminaw Isim. O kang Lucky Vlog, episode 16 na Lods. Go lang Lods. O kang Maricela Rawiran, waiting sa 17. O muna ni siya ako nang i-upload karon. O kang Ima Madora, selfish jud ni Lily, ayaw pagsugot Dalia. Salamat sa sumpay idol. Salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Joanne, kang Geraldine Kabante, salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Lucky Vlog, unta dili magbulag si Dalia o Arnel, nindot na kaayo ang drama. Salamat kayo sa pagpaminaw Lucky Vlog. O kang Geraldine Kabante, Marites kaayo Nisbilio. O magyud. O no, o karon no, dito maglangan ato nang ipadayon ang part 17 ng sugilanon, Estranyo sa Gugma. O salamat kayo sa inyong pagkadunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kining Sugilanon. Dalia, tita magbuwag. Lalong magbuwag ta. Anong hilak si mama? Unya, kinsa may mulaban ako, kunawayon ko. Tawga lang ko. Bisan asa ko. Kaya ako'y maaway sa imong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lily, unsa man imong gibuhat? Gitabangan ti ka sa imong problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ko makaikes mo ko, Lili. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lily. Gikan karon ikaw na si Lili. Dakong saan ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saan diri nako. Mga kundatan mo. Yumingalit ko na tana. Kay dili ikaw ang nagtiya sa mong ginabuhi. Sukad makasa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibok mong pagkatao. Pakasal nako. Kundi ko gustong pantuson ko ang imong amahan o igsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidad. Sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing balit ka nato sa RMN Drama, Estranyo sa Gugma. Ang miyagi ito na sayran. Nasuntukan gyud ni Jigger si Dalia sa tiyan sa pagtuo nga siya si Lily nga nakigbuwag niya. Apan naputol ang iyang pag-upaw unta kang Dalia sa dihang may nanuktok sa prutahan o gisikaran siya ni Dalia. Si Arnel ang nanuktok ug sa dihang miduol si Jigger, gisuntok kini niya og nakuyapan. Pao nga nakaikya sila og didto na mulahos sa hotel. Karon manghigala niya ang sumpay ning sugilanon, Estranyo sa Gugma. O gusto siya mabalik nimo. Mubalik? Ha? Sa ingon niya ana lang ka sayon? Abi kay bunog man sa iyang kakipon karon. Mubalik siya nako. Mingon siya nga dako sa iyo niyang desisyon sa pagbiyan nimo. Niangko na siya. Mao nga, gusto siya mga ipasaylo nimo, Arnel. Unsa? Nagkasulti mo? Nahibaw ko kunahain siya karon. Unsa? Mahibubag pasayloon na lang nimo si Lily, Arnel. Unsa? Nagkasulti mo? Nahibaw ko kung hain siya karon.
Usa. Naibaw ka? Unya, wag ka busultin ako. Huh. Nagplano ka lang di mo? Mao ba? O nga na iapil man ti ka. Nga amo man kinabuhi ni Lily. Ato ng kinabuhi karon. Apil ako sa tanan nimong kalihukan. Tungod kay napasakitan ako ang iyang uyab. O sibuti mo ipasabot. Ang mga tao nga parehas og utok sa uyab ni Lily. Dili na kakumpiyansahan. Okay, ako naman siyang nasuntukan. Posible gud nga magdumot na siya nako. Ha? Unsay trabaho ato tawhana? Nakasulti si Lily na ako nga wani trabaho. O nga, bisyuso kay ni. Okay, sige. Pawayo na diha. Kinahanglan makapanawag ko sa opisina. Muliv ko. Unsa? Ani na lang ta sa hotel. Magplano sa atong kasal. Ha? Magunaw na pa kita, anak. Mahibong ang imong mama. Ako lang unang mo paulis, bay. Dili ka mahimong paulid to. Kay sigurado ko na nakailan ako katong uyab ni Lily. Naibaw siya nga ako ang pamanunan ni Lily. Mabasa ko kini sa iyang mga mata sa diyang nakita ko niya ganina. Ug posible nga nakatultol siya sa bay. Ha? Pero, ang ako magamit. Ako na mukuha inis, bay. Pero sa dili pa. Mag-order ng tatkaon. Ug pahuway na diya. I-relax na imong tiyan nga nabunog ka. Hain naman ni sila si Arnel o si Lily. Ano wa pa manggid hangtod karon bilyo? Sa ako ba mina, madam? Doon na to sila importante kayong ginakaw. Nag-away man katong duha. Unsa man sila nag-awayan? Wa lagi ko kay bawa, miss. Ay, pastila ni mga tawhana. Wa pa lang busulting maglakaw sila. May pahuay mo ka, madam. May kus lang mapukaw ni mo. Oh, na Yvonne, nun zaman. Oh, ikaw man sadang akong tuyo din tita. Magchika-chika na lang ta. Ay, na, Miss Dahlia. Kapi naman lang hapit. Pero wa pa siya mabalik. Wa ba ka siya presuhan ni Jigger? Mihunong na sa pagpanawag si Jigger. Buot ipasabot nga nagkakita na sila. Pero nga wa pa man mabalik ni Miss Dahlia. Misaan siyang balikon ko niya. Pero nga hanggang karon wa pa man siya. Miinom naman lagi kag tubig diha. Gamay pang nakaon mo. Sakit mangod akong tiyan. Gawas pa. Nabalaka ko. Unsa may mong kibalakan? Si Lily. Basin mo gawas siya siyang itago ang kwarto. Ug makitan siya atong Jigger. Jigger diyan nga na itong tawhana. O, Jigger. Ay, karon pa kumutuo nga tinuod ang kahadlong kagibati ni Lily ato tawhana. Mao di ay ngayon igbihaan. Og ikaw na sab ang iyang gilawog adtong demonyo. Ha? Arnel, kaluhan ako siya. O kaluha. Kaluha nga wa magunahon na og kaluoy sa iyang kaluha. Mao ka na siya, Dahlia. Ha? Bangi siyang matanga sa pagkakaluha. Hakog, bintahosa. Gusto na. Ngano? Di ka gusto makabati sa kamatuoran kung unsang matanga sa igsuon kanang kaluha nimo? Wa siya kaluoy nimo, Dahlia. Nahadlok lang siya. Nahadlok siya para niya. Pero para nimo, wa. Imagine. Gilaog ka niya sa salbahis. Wa siya magunahon na kung unsay metabo nimo. Busagikan karon. Ako nang magbuot sa tanang buhaton nimo. Unsa? Dili mahimong gamiton ka ni Lily hangtod sa hangtod. Di ka ba gina makapasaylo niya? Sa pagkakaroon, dili pa. Arnel, Ug pasaylo ako. Nga ako una ang magbuot sa tanang mahitabo karon. Ug ikaw, ayaw gyud pagayigay sa mo. pero nakasaad ko nililing balikon ako siya siyang nahimutangan karon. Way mahitabo niya kung di ka mubalik, Dahlia. Pasagdi siya nga muhukom sa tanang gusto niyang buhaton. Nakasabot ko nga imo siya kaluha. Pero ayaw ilawog ng imong kaugalingon sa kaalawtan tungod lang sa imong kaluha, sa imong kaluoy niya. Ug dili mahimo nga sa tanang higayon, ikaw ang musaw sa tanan niyang kapalpakan. Ay, kagang kibol. Ay, unsa man nga do, Gigir? Anong imo man nang gilimpiwan ang imong armas? Ay, sinawa, oy. Mabuto niya! Kay pabuton ko bitaw tiyo. Kung makita na kong usab ka to, Arnel. Ha?
Magmahay ko siya. Kung ganong iya ko gisuntok. Kano ikaw may masuko og maayo, Jigger? Nagili pa man siya nga nimo asawa si Lili. Di lagi ba mawa ko si Lili, tiyo? Dahil masultiha, oy! Bawiun ako siya, gikan ang tutawanan. Unsa naman noon ni? Ni ano man noon ni sa hotel mo sangko, si Arnel? Sakita pagid sa kong kuto-kuto eh. Mauday nga, nahadlik yung maay si Lili siyang katipon. Kinsalpahis na kini. Pero, husto si Arnel. Gigamit lang ko ni Lili aron makalingkawas siya sa tanan niyang kapalpakan. Nabalik na si Arnel. Niya? Di palitan ta ka mga gamit nimo din. Nagpalit sa kog ako. Ha? Nga naman. Ani una ta din. Dili na mahimo. Sa? Ug nganong di man mahimo. Kinala mo pa uli ka. Kay babala ka si mama ni mo. Mahimo ra na akong tawagan sa mama. Ang imo trabaho, mapiktuhan ni. Natawagan na nako ang opisina. Naibaw na sila nga mo leave ko kay nangandam ko sa adlaw sa atong kasal. Mahinayon ko na nga itong pagpagkasal sa pari. O Dalia. O sige na. Gusto ko nga mag-shower ka. Una lang dito kay musunod ko. Sure gid ka nga. Ano yun na tadi ni sa hotel? Kung anong minislo man ang naong imo. Ano ka? Kung saan naman siya problema nimo ha? Kung andita din Uy, magtiayon daw Kung di ka angin nga mauwaw sa mga tao. Mr. and Mrs. ta din Mao ba? Okay nga naman Ikaw ni mo nga may bawaan nga imong ngay mo kumbana, ha? Kisa pinisulti ni mong gikaawaw ta ka? Tarong nga. Pero, kuan ba lang ba? Kung si Kuan. Kita rin kong doon din sa hotel suit sa pila kaadlaw. Unya nga naman Oo, siyempre. Kuan man good. Kung si Kuan. Mura man good dili tingali may magtipon ta din sa kakwarto. Hoy Dalia. Mr. and Mrs. ang naa sa lagbok din sa hotel. Busa di mahimo nga magtagsa tag kwarto, Ug ayaw na kong pagastuha pa tungod lang anang ngilad ni mo una diha. Pero, ay kabala ka. Di na ko ganang muhika pa nimo kay Kayon sa? Iwa kay lami. Matug na diha. Matug na ko dere. Buntag naman di ay. Si Arnel, naaman din siya sa sofa makatug. Kagwapo niya nakatug, Pero, way lami tawa na. Hoy, kung wako'y lami para ni mo, no? Wag sa jud kay lami para na ako. Bisit, lilikha ko sa gawas, no? Ano sa kinakas gawas? Huwag paklaro gahapon da. Hoy! Asa ka? Hindi ka mahimo mo gawas. Muli lang! Di gyapon na mahimo. Hoy! Di ba sinasundan ko atong jigger? Busa di mahimo magpasupasok ka sa gawas. Hayag naman di Susyo na ko sa lahian Kung na ito bang motor ni si Ranel. Bugnawa din is gawas Uy, namay nanugtog sa gate. Kinsam ka na. Ako ablihan. Nana. Kinsam. Excuse me, Bilyo. Miss Lily, naglakaw na ka? Miss Lily! Uy, ang samto siya. Nisutoy mo na pa yung sabay. Pag ko sa nang kinayahan na, huwag ko managad. Namanda na pamuhok. Huwag ka to siya hilanti. Isira ko na ng gate Una na ko siya sundan. Wow! Nakabalik na yung kong tunob din sa mansyon ni Anang. Kung wa pa lang kumabuang ni Jigger niya dohi kayo na. Ako na unta ang labing hayahay nga babae ini dapita. Buhong na sa tanan. May gwapo pang bana.
ang kwarto ni Anel. Wow! Nindota ka sa among kwartong Arnel, uy. Ang kama. Wow! Mahinda ko. Oh. Nagkapalit na dyan ko higda ning maong kama. Kanindot sa kong gipati. Nga nabalik na sa kuining kwarto, ha? Aha. Samtang wa pa si Anel, akong i-rearrange ang mga butang din. Kinahanglang mabawi ko ang ako mga sayop niya. Silbihan ko siya sama sa usa ka prinsipe. Niya na nga itong pamahaw. Mura man sa tag na sa ospital nga mahalon ini. Hinatdan pagpagkaon. Una-una ka na lang yun nga niagi ka sa ospital. Ug ako'y doktor nimo. Doktor nga tagdaog pagkaon. Uy, Arnel. Pwede ba mo pauli ka dyan sa inyong bahay? No. Ako lang mahimong pauli sa bayo og dili ikaw. Pero unsa may ako buhaton din sa kwarto sa hotel? Matog, mukaon. Okay? Puno ng gamayng ref dia sa pagkaon, no? Imo nang sa kung mapas mo ka. Lahiyang sabi, uy, kung ako'y buhaton din eh. So, okay, buhaton din. Nay libro, oh. Nay Biblia. Nay TV. Oh. Pero ganahan man kung maglaba. Oh. Di manglaba ka. Balik-balik kag laban ng kortina din sa kwarto. Ikaw ba? Nga na ipaapil man na ni mo palaban ako. Nga sa hotel man na. Ito ka na sa nagkapilisto po ni mo da. Ay lang ka suko good. Kay mo gwapa ra kag samot kung masuko ka. Bugal-bugalon. Oh, wala ka di ka mo tuoy. Si Lily ka, no? Haim des lili karon. Tuwa sa kwarto niyang giabangan at bang sa inyong mansyon. Unsa? Nagpaatbang siya sa bay? Oh, Kwan, nagtago siya dito. O dili na gid siya mabalik ang jigar. Ay. Mao nga ikaw nga tanga nga pagkakaluha. Mao'y misagang sa suntok ni Jigger. Eh ako nga ligta nga. Oh, so pamday. Di ka tanga, ha? Tanawa ra gud unsay nitabo nimo? Oh. Sa ako lang. Kunwa ta ka masundi, ha? Ngano nasundan man sa kunimo? Oh, swerte ka nga miabot sa ibon sa bay. Ug misibat ko. Ug sa diyang paglugsong nako sa eskina, nasigpatan ta ka nga misakay taxi. Mao nga nasundan ta ka. Unya, di lang ka magpasalamat ako? Salamat. Salamat. Mamali kag naguol lagi. Nabala ka na lagi kong Lili. Naon sila kasi sa bahay niya, giabangan no. Nabala ka na gito na ako. Pustahan na ita. Nga wa siya mabalaka kung namatay ka man sa mga kamot sa iyang katipon. Unsa? Ayaw po sulti sa daan na, oy. Kaluhami. Nagsinaaray mi magtinabangay. Mao ba? Pero abi ni mo Dalia no sa akong nakita. Ikaw lang ang nagsakripisyo alang sa mukaluwa. Siya ang napahuman ako pa eskwela, no? Nahimo siyang daotang babae tungod na ako. Nagpampam siya dili tungod nimo. Kun dili tungod sa iyang kahakog sa kwarta. Mahimo pag dili ni mo daoton akong kaluha. Kinahanglan makamata ka sa iyong katanga. Gipa-eskwela ka sa iyong kaluha. Aron magamit ka niya. Masugo ka niya bisan unsay gusto niya ipabuhat nimo. Gigamit niya ang inyong pagkakaluha aron matuma niya ang iyang gusto. Wa ba na mo abot sa imong nauna? Kung unsa ka marunong ang imong kaluha, ha? User siya, Dalia. Oh. Nganong milak man ka diha? Kitinuod man ang akong gisulti. Sige, pustahan na ita. Kung nabalaka ba siya nimo karon didto sa kwarto nga iyang giabangan? Kaya unsa man di mong gituhuan niyang gibuhat karon. Nag-shopping. Kabog na sa tubig. Kaninot nga ikaligo kung feel kay ni mo nga safe kas kakuyaw. Kaumot sa mga imported nga mga sabon. Di na ganun ako buhian si Anna. Karon pag ko makarealize,
kung unsa ka importante si Arnel sa akong kinabuhi. Oh, kinsa ba ka na nanuktok? Gilak mo din ako ang pultahan. Magtapis ko to, Alia. Ako lilion kung si kinsa ka na nanuktok. Usap ni Miss Lily, eh. Di man mga bilis puntahan. Miss Lily! Miss Lily! Miss Lily! Oh, Bilyo? Uy! Uy! Naligo di ka? Nagtapis ng tuwalya? Aba, okay na, miss, okay na. Ano sa to siya? Gisira magkalita puntahan? Hayop ka si Arnel. Huwag tingin sila magkuyog. Naglali sa tingin ng duwa. Mupawalin ako. 2 ka oras na kong mawa din niya. Ug ayaw gid paglakaw kay tingalig nagpangita na ron si Jigger nimo. Uoy. Sige, balik ka na. Dili, lagi ko mulakaw. Dalia, irespeto sab ang akong mga pong. Bisan kung dili kinasing-kasing ang atong kasal. Okay? Og to di, nanawag na ang butik. Nahuman ang imong buda. Ako ni pikaapon, inigbalik na ko din eh. Oh. Okay? Bye. Oh, uy. Buda. Nahuman. Usao man ni nako. Nabala ka na gito si Lily na ako karon. Ako lang ka siyang tawagan, no? Ay, ala. Ay, man ako cellphone. Wa man din sa akong bag. Yara mo cellphone. Uy, imo I-charge na kay lupat ha. Manawag ko nimo kada 15 minutos. Kalbiha gud nimo gud. Imo na yung nagikuha. Unya, manawa pa jud ka kada 15 minutos. Tungod kay naibaw kung gahi sa kag-o. Nabi na nabi, teka pa istorya. Oo, sige. Babay na. Kung gusto kag fresh kay nga pagkalutong pagkaon, panawag sa intercom ha. Ug pahatod lang din I-charge lang sa room. Ug kung ganahan kang magluto, na electric stove diha sa mini kitchen. Pagluto kung sa imong gusto, ha? Sige. Bye. Medyo kulit kayo. Bye. Magtunay. Ay, ito ani kitaon. Sa may akong buhaton anyway. Gusto. Magluto-luto ko. Pero, ang ako lang kung di ko kamaumong gamit ang electric stove niya. Muhigda na lang una ko eh. Pauda ni kinabuhi sa dato. Mabuhat ang tanang gustong buhaton. Bilyo! Oy, Bilyo! Sir Arnel! Oh, Ay, kaniya na ka? ikaw na ibutang sa garihanan ining motor ha? Oo, sir. Ato, sir, nangutanan ko sinira kung unsay gustong kanon ni Miss Lily. Di siya maniudto din Bilyo. Kay wa si Lily din Naaman siya, sir. Ha? Unsi? Naamas Miss Lily sa inyong kwarto. Unsa? Tinawag lagi, sir. Nas inyong kwarto sa Miss Lily. Kanihar na siya diha. Oh. Huwag kita siya mo gawas. Ang gitok-tok, huwag kita mo gawas. Nagbanda na magina, pagabot. Murgilantan. Sir Arnel, nausam ka, sir. Miyangos man ka. Bilyo, nakakita ba si mama kang Lily? Akuan, wa, sir. Way nakakita niya. Ako ra. Alam mo na sulti si mama, nga naa si Lily. Hindi pa ko gusto gubot karon. Ha? Nga naman sir. Nagdako gid ang inyong gubot ni Miss Lily? O Bilyo, di pa ko gusto makiksulti niya. Unsa? Unya, sir. Para ba ito mukaon? Tingalig mo unsa to? Kuan, mulakaw ko balik. Bahala na siya kung mukhaon siya di. Ha? Mula ko kabalik, sir. Unya kung mangita si Miss Lily ni mo. Ingna nga doon na ako'y laing uyab. Unsa? Ingin na ko na pagsulti, sir. Ingna. Ingna anak sa pagsulti ha. Basta di pa ko ganang magkiksulti niya. Di pa gid. Sige. Sir. Dili kini ko ni Jang imo. Mula ka og kagbalik, sir. Di pa lagi ko ganang magkiksulti ana bayana. Di pa. Unya mangita ni mong imong mama, sir. Unsa may ako itubag? Ay ikaw ni pangatarungan. Unya na kong pauli din kung mulakaw na si Lily. Ha? Bilyo, ayaw pagkiksultihan ng Lily ha. Kung makiksulti siya nimo, ayaw pamatay ha. Unya, lakaw ha. Ha? Sige, atur ko.
Uy, naunsa naman ako ni? Anong nagalit na sila kakontra og maayo? Paitay ni, ako may mapiit ang kalaki, ha? Ay naman ni sila. Ngayon mo pa man mapauli si Arnel? Di na nabag kakita na yun, mi. Karoon nga niyan ako siyang kwarto. Dili ko magkawas dinhit kung dili mo pauli si Arnel. Kanindot sa kong gibati. Nga ako sa bahay ni Arnel. Karoon ba ko makabatya nga luwas man day kay ko kung ni ako sa mga kamot ni Arnel. Pahala na ko sa mahitabo. Dili na ko mabiya ni Arnel. Kikulbaan kong maayo eh. Naunsa naman sa Miss Lily. Dili naman mo tubag ko tawgan. Sa makinita po niya. Karan po manong kong gikulbaan og maayos mga panghitabo. Kaisog yun na tong chicker, oy. Sakit pa kaya hangtod nagkaroon akong bunog. Ay, nagpahad na bagit siya nga. Tawagan kong usap si Lily. Masig matubag na siya. Taray. Yo! Hoy, noon siya makagigil. Mura makag... Akong senyorito nga, magsige naman noon kag singgit-singgit ya. Ay naman ang tambal sa bunog akong ipapalit ni Butyo. Kanina yung penny level ang akong napalit do. Ya. Ibag-iinan tamang ka, ang tambal sa akong apapangig ang palita. Ay, ni anak ko tambal na gida, uy. Ano na? Papangig naman. Inusap ang nadahon sa bayabas. Simple ka no. Ako ni Ibtotso. Ano yung bunog ba? Ay, binuang na tiyo, ha? Bibi tutuan kami. Lupad ka magilubat, awarot. Uy, lupat, uy. Langgam, lupat mo siya mangga, uy. Ikaw pa'y kabangin. Ikaw pa may mamili o itambal ni mo. Hindi ko na tamala tiyo. Nusa magka, uy. Oo, sa'yo, siyam nga. Di pagawa naman siyam nga ni mong armas. Ay. Gusto gikan mapriso, do. Tinalapit ako si Lili tiyo. Unsa? Nahibaw na ko kung asa ako sa pitaw. Asa man? Sa bahay itong iyang gusto kong tapakasan. Magbawas ko itong angel tiyo. Ha? Magbawas ko niya. Kuha ko yun si Lili. Uy, ala. Ni ano sa siya? Igarahirag tarong ang akong auto, Bilyo. Miss Yvonne, may balik sa lagi ka din eh. Oh, kaya nga naman na, Bilyo. Dili ba day mahimo nga mobalik ko din, he? Kuan ma'am. Pwede man ma'am, pero kuan man. Unsa man? Lausa. Nga na nagpanagan naman ka sa pagsulti. Unsa man? Ni ana ba si Arnel og ang bisit niyang asawa? Kuan ma'am. O pa man, mamauli ma'am. Asa man di ka to sila? Kuan ma'am, driver ko din Miss Yvonne. Di tawag ko kay bawo ko na. Asa sila ako mga gaon? Okay. Sige. Kuha sa baggage ang akong mga kinumprang lutuonon. Ha? Magluto ka din Miss Yvonne? Oh! Nalimot ka sa akong buhaton sa una, Belyo. Nga daan naman ko magluto din sa ilang Tita Cora. Lutuan ako glami ang white spaghetti si Tita Corazon. Noon sa Miss Kaylee, di magin makontak. Nga nang kani, uy. Tinawag na si Arnel. Hello? Hain ka man karon. Unsa guna pangutan na, ha? Tubagal ako. Hain ka karon. Diya sa hotel. Unsa gani kolor sa kurtina diha? Hoy, Arnel. Nausa taong ka. I-action ka ng kalain din sinultihan. Manugutaw ng utanam ka color list cortina sa hotel. Tubagal ang kung unsay kolor sa kurtina diha. Golden brown. Unsay nakabutang sa ibabaw sa lamisa diha. Usin man taong ka, uy. Sa kawag ka kakaon, nalipong na ka. Sige magkapangutana ng mga butang diri sa hotel. Usa may nakaon mo, butiti? Tubagal ang ko. Kadagan man imong sulti. Okay. Biblia ang nakabutang sa ibabaw. Unya na'y telepono. Ug na'y... Uy, Unsay uy? gamay nga kahon. Okay.
Ayaw na gilabti ang gamay nga kahon. O sa pa may pangutana. Hello? Hello? Awa na gugu sa kaamaw ni Tawana. Gi-off lang cellphone niya, way pa nang hiray. Asa ka mangitaan ni. Ang mawag yun. Kalabad sa utawhana. Karon pa sa kukabantayan ng kamay kahon sa lamisita da. Mura siya sudlan na no grilo. Gusto kay sudan na no? Nakatuwag man ko. Wa pa mo din sa kwarto si Arnel. Igutom ako eh. Hain man ka ni sila. Nga wa pa man sila mamaulin. Hindi pa sa kumay mo magawas. Kaya tingalig mo kalitog abot sila si Arnel o baka si Dalia. Mabuki mi nga kaluha. Nga wa pa man ni sila manunga. Naunsa naman kasi Dalia dito sa kamot ni Jigger, no? Wa ba kasi kulatahan ni Jigger? Dili ko ang imabalaga ni Dalia. Total, kamao man tumusaw ko ng tao. Pero hain man ni si Arnel. Maayo kayo naman na wag kong balik si Arnel. Oh. Uy! Iyamong taon ni. Ano mo makamang laks pultahan? Ay, kuan. Kanang nalimtan, good. Sa man karton nga, lapad nga dani mo. Ang imo ng Buda. Ha? Wa ni mo na abli ng gamay ng kahon. Ha? Tempa. O gano ako man kuno na ablihan nga imo man na. Giklaro lang ako nga wa na nimo hilabti. Dili sa taong ko hilabtanon pagkatao no. Gawas pa. Wa ko kabantay anak. Kung wa ka manawag. Usa? Unya wa gid ka matinga kung anong naana diha. Ay ngano matinga pa man ko. Ngahapit naman kumaana din ang batasan nimong kalit-kalit lang. Usa man ka? Di lang nimo tanaw na imong Buda. Ha? Nasag ka. Pa-cute kay kada. Ipagbuot. Tanawa ng imong Buda. Kung nakuha ba gyud sa butik ang style nga imong gusto. Kinahanglan. Naara na nimo. Lahi sa gada. Ang ubang kaslunon, excited kayo makakita silang Buda. Gusto naman gaya nilang isulob ni. Pero ikaw, murag wa. Kaya ano? Ano? Sa madinig kasala. Tininood ay ni gadiman. Dua-dua naman niya itong kasal. Hello! Unsay dua-dua? Dua-dua na din ha? Kaya nga no, dili di ay. Hala no? Unsa nang utuka oy? Kaya nga no. Imagine. Kadako na ko gasto ni kasala. Unya mo ingon lang kag dua-dua pa ni? Mangwinta. Wa ko mangwinta. Gipahibaw talaga nga dako kay ni mo ning dili ni dua-dua. Simbahan na gyud ning kasala. Mahibaw na ang tanan nga kasal na ta. Nakasabot ka? Kasabot oy. Sige na. Tan-awa na imong Buda diha. Imo baya ng design. Okay? Mag-shower on ako. Kalit lang oy. Sama sa nindramaha oy. Ang sakit matundugan. Diba? Nakuha bagay ka sa sastre nga akong design nga Buda no? Naligo pa man si Arnel. Ako ning tanaw na. Unsa man sa ning tiya na, uy. Gigutom naman ko, eh. Ay naman niya sa Arnel. Bisag si Arnel na lang untay mo pa uli. Hindi sa kumaya mamagawas lang. Ako kang liliyon sa gawas, no?
hinaylan ko kagabing portada. Mingaw man ang sala. Naa si Yvonne. Oh, nahibaw ko, tita, nga lamian. Kayo ka sa white spaghetti nga akong linuto sa una. Mao nga gilutuan, tagiti ka, tita, ha? Dali. Ito sila paingon sa kusina. Pasaom niya na ako eh. Nagutom naman kaayo. Si Dalia. Siya na ba katabag na ako? Pero mahalo mo sa kumanawang. Basig si Jigger ang makatubag. Ganun ni ama sa Nis Yvonne din eh. Uy! Ingon anak, tagit ka kapinangga, tita. Ay, salamat kayo, Yvonne. Tuod, wa pa mo makita ni Arnel? Dili man sad si Arnel ang akong gianhi, tita ba? Ikaw man. Ay, mingaw manggod kaayo sa bay. Og gimingaw ko ni mama. Mao nga, mianhi ko din hini mo. Ay, pastilan. Katong inahan mo, sa buhi pa to. Ari sa tumudagan ako kung laayan to sa inyo. Labi na ko mag-away sila sa papa mo. Mao ba, tita? Di na lang ta mag-iskot ni mama, tita, uy. Kaya musamot kita akong kamingaw. Maghikay na lang ko sa ako ipakaon ni mo, ha? Oh, ikaw good. Kanindot sa kong buta, uy. Nakuha sa mananahi ang akong drawing. Kanindot ka, no? Kung dili pala unta ni papakaroon ingno lang ang among kasal ni Arnel. Ano na ingon na sa nini, uy? Nangandoy man unta ko makasal dyan ko sa simbahan. Nga malipayon ko. Pero karon, sa maning kasala. Ganahan gidunta ko nga naaga si mama sa kong kasal. Sige matiman sa kong buhok. Pero unsan man uni. Tuwa ko'y ginikanan din unyang kasal. Fake pag yun. Lili pag yun ako nga. Pahitang kasala, oy. Anong naghila ka? Ha? Dalia? Kuan, waman. Siwa. Kaklaro ng luha ni mo? Ano yung kang wa? Ikaw ba? May mo pag di ka mapasapaso din sa kung utubangan magtapis sa tuwalya? Wala, kaarti ba ni mo? Huwag yung kamaanad na ako? Na basta, lainan ko magtanaw na ilalaki sa kung utubangan hapit na lang maghubo. Nung kutawa man ka, nindot na. Doon ay katawanan sa gisulti. Nga naman eh. Ha? Nakakita na ka sa una og lalaki nga nagtapis lang tuwalya sa motubangan? Ha? Mingon gani ko wa ko maanad. Mangwa ko kakita sukad. Ikaw pa nagbinastos sa tubangan. Oh. May ba mag-ilis lang kadaan? Dito sa banyo ay. Mag-ilis yung kadaan o kang mugawas. Pag-unahon na sa naibabayris gawas. Ay, lagi ma'am. Okay na. Ako na buhaton. Maya, unsa man ang buda ni Maria. Okay na na. Okay man kayo siya. Nakuha gis mananaya akong gidrawing. Okay ko na kayo. Anong nag-uol mo ka diha? Ang naunta kang malipay nga naana ng buda ni mo sa atong kasal. O kuan, kanang guwapa kay inigsulob ana. Simanig na. Pagwapahon tagyog kag samot sa adlaw sa atong kasal. Yumpid pa. Saan ka? Nalipay ka na imong buda o wa? Ha? Nalipay nga wa. Usa? Nalipay nga wa? Unsa ko nang tubaga gud? Klaro ako na nagtubag ni. Unsa nalipay ko wa? Kakutihan ba ni mo, uy? Tubag ako. Uy, kaya ko tubagon. Nalipay ko, kaya nakakita na ko sa kong design nga Buddha. Pero ako malipay kay
Kay fake atong kasal. Unsay fake? Ay, pida ba yaw? Hoy, Dalia. Dili na fake ang atong kasal. Gigastuhan ko na. Busa di na fake. Ug ayaw gid isukod ang buda kay basin di malason ang atong kasal. Timan na, ayaw isukod. Sigan sa mata. Bro, kurik. Hindi mo kurik. Basta ayaw nag-isulob. Lagi! Mag-ilis na ako. Bantay kay isulob mo. Sigbagol-bol diha. Sige, hiskot siyang gasto. Sige, kinasudi niyang utok. Mapakasal pa mong ni simbahan. Tiyo! Magdali niya, Tiyo! Magdali! Ay, yun ako ay. Ano ka man gawin? Magdadali man ka? Uy! Kakuyaw ko mo katayar, Tiyo. Murag maghagibis. Ingon man ka. Musong kang gubat. Mao nga nagkilikog para gubat. Maong nga kayo niya siya. Maong niya. Pursi maong. Maong jacket. O bandana. Maong ayagig bandana siya. O unsa naman bad boy pe. Unsa naman ko tanawon ini ha. Bad boy. Oo na. A good boy ka o bad boy. Pili lang. Pero nganong dadon mangyug ko ni mo sa imong lakaw. Oy, siya man ni oy. Kinahanglan na ako'y back up, Tiyo. Muna! Asa man ita? Adto ta sa bahay atong Arnel. Muna! Niya na, nakailis na ko ha. Di na ko bastos tanaw ni mo. Tuwa na sad. Nanghupaw na sad ka. Mahimo ba di lang ko nimo tagdon? Mahimo ba? Pasag di lang ko diri sa akong mga reaksyon, sa akong bation. Kinagngulngol pa ni bunog ko. Ay, katugi mong kaluha mo yung nakaingon na ba? Ngano di naman ako siya makontak, oy? Kung saan nga kalimta na kaniya, kay luwas naman siya. Mahimo ba di ka masigig panaot ni Lily? Okay. Aron di na ako siya dauton. Hala. Kuha ng gaming box sa lamisita. Ha? Akong kuhaon? O kuha o gablihi. Sure ka? Ay. Pero, Kuha na. Ug tan-awa. uy, Oo. Inaya lang. Matagak niya. kagdamay ini yun yung matagak pag yun. Makumkum ramang gani ni o. Sige. Ablihi. Ablihi na. Ala, sing-sing? Oo, sing-sing na. Ang bibi. Para kakinsa man ng diamond ga sing-sing. Para imo good. Abi nang imong kamot, be. Ato ni engagement ring. Ha? Will you marry me? Ha? Pakasaba ka na ako. Tay panagod. Kalay ba ni mo tuno? Ha? Ano nang utana pa magkaana nga ikaw may kay magbuots kung kinabuhi? Imo ni plano tanan, di ba? Ay. Kuha na good. Gusto lang na ako ba nga ipa-feel ni mo ba? Ang normal nga mga pangitabo kung doon ay lalaki nga gusto mga asawa ni mo. Ako lang giyunhan ang umaabot nga lalaki sa imong kinabuhi. Mao na. Ikaw ba? Bugal-bugal man ang imo? Asa may bugal-bugal to, ha? Nagtuod ka nga bugal-bugal ni nga ako? Oo, klaro, ana. O sige ko na, be. Kung bugal-bugal. Be, taduan ako, be. Tado ako. Kaya ako na isulod sa imong tudlo ang atong engagement ring. Nasa nang pa-cute-cute na sa kada. Ilumoy! O subo na ako. Para nindot ba? Di na ako ibunda ka. Kanang tinarong, ha? Pagtarong, oy! Ay, pa-cute na sad. Puyo sa diha. Sultihas ako. Hapag niyo, eh. Dalia, will you marry me? Tubag! Ay! Isuloob na lang ka na diha! Daka pa kay drama-drama diha! Ay, na ako patubag Tubag ka lagi, dugayan yung bagoy. Tando ako ba? Aron mahumanta. Ona!
Oh, Ayo ibundak, klaro ha. Kanang lambing. una. Dili na mao, klaro ha. Una. Mapakasal ko nimo. Kana ba? Abi nagtudlo ni mo, be. Ayo pagmugot kay murag kag tiguang tanaw na. Nabadya. Kay pagmugot kay gisuluban kag singsing kinahanglan malipay ka. Diamond niyo. Dayo mo. Kay kining singsing ako isulog nimo. Ha? Dili ni lubot sa baso. Sabot ka. Sa mga namoy-boy ka? Kinahanglan sultihan talang ka. Aron malipay ka. Aron mahibaw kag muamping ining singsinga. Kay nahibaw ka, ha? Kasi naibaw, sig pagutang naibaw sa gusto nimong ako may bawaan ha? Kinahanglan nga mahibaw ka. Nga kining singsinga 100,000 ang palit na ko ini. Oh, unsa? O kung di ka mo tuo, niya ang resibo. Kita ka? Mana? Okay. Mugawasaw na ko, may paliton ko. O niya, ayaw gid paglakaw ha. Pagpuntawan na. Nang hambog pang tunto, 100,000 ko bili ng engagement ring. Di ka ni sa kagatos lang, di as tabi-tabi. Karuhunta ni resibo, bi. Hala, 100,000 ko di ay. Kalay digit sa kuntian. Marad ako nalipong sa kagutom. Bahala na lang ni. Magawa sa lancho ko. Hindi na yun ako maanto sa kagutom. May kawitaw sa sala. Ay, may launtag waritaw sa kusina. Di launtag ko makita ng tao. Bahala na. Kailan makakaonjo ko. Gutom na kayo ko. Bisag unsaon ako tanaw. Ang resibo. Tinuod jud. Pero nganong mahalon man sa kain ni Singsing nga gipalit ni Arnel. Mahadlok man sa noong kung makawa ko ini. Kadak kong bayaran na nini. Iyabak naman gining tawhana. Oh. Unsa naman ha? Haom kaya sa imong tudlo ang singsing unsa? Giyon sa man nimo pagkahibaw. Nga mao ni size sa kung tudlo. Ingon anak ko kung ako'y mo plano. Sigurado o kompleto. Kakuyaw ini, uy. Usay kuyaw. Saan na lang kumawa ni? Oh, ay ginagwantang na kay bayran gina nimo. Ikaw ba? Hmm. Ano na palit-palit man sa kaning mahalong engagement ring, uy? O problema naman ako ini. Tag 50 pesos na lang tato yung gipalit. Kinahanglang tinuod ang tanang buhaton ta sa atong kasal sa simbahan. Aron bisan gamay, huway pagduda nga fake ang atong kasal. O gawas pa, simbahan ang atong kasal. Daghan ang mutanaw. Unsa? O kinahanglang mahalon ang tanan natong gamit. Kasabot ka. Grabe ha po, Dani. May problema naman ko ining kasala. Ay na nagproblema ha. Ang una-una nga kaslon ka na sa simbahan. Mas daghan na ang may baw nga kasalta. Usa di ka gyud mahimong magbinuang nako. Kay doon ako'y bisita taga media. Ha? Mao na. Media? Pag-ilis na. Mga onta sa restaurant din sa hotel. Salamat taon. Kay way tao din sa kusina. Magdalan ko pagkaon sa kwarto. Kanang pas lamisa. Mani ako datoon. O kanang binotilyang tubig. Kutong ko nagdaang slice bread. Kutom na siya kaayo. Oh, Nga kita. Nga. Ate lang ka dito ha. Bateri motor. Ah, kaya man ko nimo balikon. Balik tayo dito. Ako lang nagklarohon kung naaba sa mansyon niya itong Arnel Silili karon. Uy, di ka ko. Anya, di ba ka kusikahon sa gwaga diri no? Pasilan. Tingnan tiyo. Nandun na kay gihatod nga order. Yan ang nakumpay sa unahan. Ayaw kayo pagdugay ha? Basta. Puta ko niya. Di. Kahit di bangkong naman yung kinyaboy ay. Pero, ano mo masuko? Musibat, uy. Ay, ilang paba ko dyan. Tuwa naman si Lilis kamot atong Arnel. Maadok masyam kong mabiyangin. Kananda ko, yung pagumangkong kong banyagan kay Gitsura. Ay, buangon na ba niya? Ako na yung pusilon, napatay ko. Pusilon ko kaya siya, yung kasuko ni Lili. Patay ko.
Sige na, pag-order na. Ikaw lang order, uy. Katingalag, masayop na sa kong order. Ka-order pa ko ng title. Kinanglan makatun ka. Sige, yaw-yaw diya. Sige na, order na. Sa mukha ni mo, uy. Imo dyan ko lisuron. Ay, paitan mo, di man kakasabot. Asawa ta ka. Busa kinalang mo tuman ka unsa isultis bana. Kaya ang asawa, kinalang mo submit na sa iyang bana. Ay, bahala ka, uy. Kadagang ba ni mo istorya? Sige, mamang ka. Ako ko'y order, good. Ay, salamat. Nga nakasuot kong palit din sa kwarto. Ngaway na ka kita. Mukhaon ako eh. Kay gutom na kay ko. Lamian ng slice bread nga lang ipalit eh. Mahal doon man yun eh. Belyo? Belyo? Bon, si Bon. Tabangi ko og dain ning tray sa kwarto ni tita. Ato mi dito mga on samtang magtan-aw og salida. Yes, si Bon. Ay, may dadon din eh. Kanang slice Oh. Hain man ang slice bread diha. Ha? Sliced bread? Naday sliced bread ha, miss. Oh. Mahalon to nga slice bread, Belyo. Ang paborito tong slice bread ni tita. Ako kitang gipaluto og tuyo sa akong kailang bakery. Pero wa man lagi diha, miss. Dunay mikuha ato. Miss Bon, ay ito ko po sa ginli ha. Karon ba biya ko makasuod din sa kusina? Imposibleng mawa ang slice bread, Belyo. Kung way mo kuha. Kamao naging mo order og pagkaon para nako ang akong asawa. Good. Ay, bugal-bugal diha. Bugal-bugal din ang daygon ka. Kaya nakatumong na ka, ha? Sige, komentaryo. Tuod. Hantod ka nun sa mata din sa hotel. Hangtod kanus ang mupahawa sa bahay ang imong kaluha. Si Lily. Unsa? Si Lily? Tuwa sa... Tuwa sa bahay si Lily. Mipuli na siya sa imong dapit, Dalia. Unsa? Nasurpresa ka, unsa? Di pa unta kung musulti ini mo, pero... Nangutana man ka. O kinanglang mahibaw ka, unsa ka sigurista ka ng kaluha nimo. Abi na ako... Abi nimo dabala ka siya nimo. Nagtuo ka nga nahasol siya nga tuwa ka atong jigger. Pero... Dalia, dawata na lang nga naniguro siya sa iyang kaluwasan ug dawata na lang nga wa siya pagtagad kung maunsa ka. Hapit ka mapatay sa iyang katipon, di ba? Ug nahibaw gid siya nga mauna ang mahitabo nimo. Wa gid siya managana sa paglawog nimo atong jigger tungod kay gusto na siyang mulikay ini. Ay paghilak. Kinahanglang dawato nimo. Gaway kaluoy nimo ang imong kaluwa. Anong ingon na naman siya? Dili na mo kasabutan sa mga bata pa, mi. Dili na mo mga bata pa, Dalia. Dagko na mo nagkita. Dunay gap ang inyong kasuod. Busa kalimtiyo na ang imong kaluwa. Planuhon ta nga itong kasal sa simbahan. Okay. Ato na hilak sa kwarto. Ayaw din Himu ang bato ang imong kasikasig alang sa imong kaluwa. Aron makamata siya sa iyang kabuang. Mga unatan. Yan ang waiter. Nabusog lagi ko. Hindi lang una nakuha ning slice bread nga ako nagkuha sa kusina. Pahala na ko unsay mahitabo. Hindi na dyan ko mabiya pa ining baya. Motibo na dyan ko balik ni Adnel. Pangutan ang ubang mga katabang, Belyo. Kung kinsa ang nagkuha sa akong pinalit nga slice bread. Sige, Miss Bon. Pero kalma lang, miss. Kalma? Nagpaabot na si Tita Corazon sa iyang pagkaon sa kwarto? Unya mo kalma lang ka? Karon pa masugod ni may tabo nga. Doon mawag ta nga pagkaon din eh. Napangutan ang mga katabang! Uy, naitaw sa gate, miss. Ako na nga doon. Saan man nun eh? Karon pa may tabo nga sukad nga. May pagkaon nga. Mawas lamisa. Huwag mo sa iring din eh. Nana! Kinsam sa gani. Kinsa ba'y... Ayong adlaw, boss.
Oh, may adlaw sab. Unsay ato sir? Naba si Arnel? Wa para ba? Sa may mo tuyo sa akong amo. Milakaw pa mo gud ni. Suod ming higala. Doon na ang tako'y personal na tuyo niya. Na, wa ra ba sila din sir? Ang iyang asawa, naba si Lily? Wa sab, wa pa mas la mauli. Kung saan ka to sila mauli? Was ko mahibaw sir. Balik lang niya. Sige, balik ko niya ko. Kasi nga ni mo boss. Jigir, Sige boss. Ako na sultihan si Arnel. Kato na jigger nga nangita niya. Ay, naman ni Tigil, oy. Oy, anak. Nabalik niya siya. Siya nang miliko sa istinya pa yung din siya. Oy, ano siya mo nang dagwan ini nga? Dili may madrawing. Ano man ka do? Ha, Jigil? Isugat kag kumo dito na suko man ka? Noon siya man ka? Naglagot ko. Uy, kalma lang. Kasunod ko pangan sa lalaki ang may abi sakit. Namura! Sabi niya ko, marunong ka. Pagkil baba. Paminyawa ko ko ay. Tumbag sa kungan. Sabi niya kong marunong ka. Nyaw siya ba tayo, Ji? Wari ato gipakita. Magtuon ako sa kuha mo. Unya ako. Ibilin ka rin ito. Maniid ka. Unya. Naunsa ka? O man kay tingog-tingog diya. Sagdi lang ko diri, uy. Di pa ko ganahan mo tingog. Sakit na naon sa. Sakit gano'n naon. Kung ang labing suod pa nimo, ang mupasakit nimo sa. O, mubaliwa nimo. Abi, manggod na ko. Abi nimo og nabalakan nimo imong kaluha nga nagpaabot nimo dito sa giabangan niyang kwarto sa. Og sakit daw aton nga husto ko sa kong gisulti. Nga posible nga wa siya mabalakan nimo. Og posible nga iyan gituyo nga ikaw moadto sa iyang katipon aron mapreso ka dito. Og siya gawas nun nga mobalik sa akong kinabuhi. Igsuon, manggod mi. Anya kaluha pag yun. Sa ako nang giingon nimo. Bisan pagkaluha nimo, laylay gihapon mo dagan sa utok daya. Og midako ang imong kaluha nga mangingilad siya. Busa sayo na lang kayo niya ang pagpangilad nimo. Pero sigurado gyud ka nga tuwagin si Lily dito sa inyo. Si Bilyo ang misulti nako. Mao nga wa ko mulhaws og suod sa bahay. Tuwan na gid si Lily sa inyo. Ibalik na siya sa imong kinabuhi. Mao nga di ko mo pauli dito. Samtang tuwa pa siya. Di pa ko makasiguro. Kung unsay mabuhat ko sa imong kaluha, kung magkita mi. Lagi na kay mamugos siya nga mupuli sa imong dapit. Unya, ang imong inahan. Usahaw naman lang. Mao lang na ang akong problema. Arnel, kinahanglan nga tubangon ni mga akong kaluha. Unsa? Unsa man mo? Wa mo kakita kung kinsa ang mikuha sa sliced bread din, he? Miss Ibon, ay lang kayo pag-isog, ma'am. Kuan, magpalit lang og slice bread. Pero nagpaabot na si tita sa kwarto, Belyo. Ay na lang siya nga, basig ikaw ni Miss Lily. Oh, unsa? Unsay Miss Lily? Ngano? Niya si Lily? Sorry, miss, nawag ang sulti ni mo. Naras kwarto lang ni Sir Arnel si Miss Lily. Kaletse! Miss Ibon, magpalit na lang kong lain. Ay lang sa mukas, Miss Lily. Okay, nag-away mo sila si Sir Arnel. Unsa? Nag-away sila? Oh, Miss Ibon. Dinhin naman si Sir Arnel, pero milakag balik, sadang nahibaw siya nga na si Miss Lily sa ilang kwarto. Oh. Mao ba, Belyo? Nga nung wa man dayon ka musulti na ko, ana, Belyo. Nalimot masab ko, Miss. Okay. Pagpalit na lang og laing sliced bread dito. Ako ni bahala ni tita. Pero, nahibaw ka ba kung unsay giawayan ni Lily og ni Arnel, Belyo? Kana ang wagi ko mahibaw, Miss Ibon. Kinsay gusto nimong imbitahon sa atong kasal sa simbahan? Ha? Kinahanglang kalimtan taon na ang imong kaluha. Nga tuwa sa bahay karon. Ang atong kasal ang atong atiman. Wa man ko'y maimbitar sa tong kasal. Kaya wag ko'y kaila dinhi. Tuwago sa isla akong mga kaila. Sultihi lang ko. Kinsaman sa taga-isla ang imong imbitahon. Ang imong inahan? Ayog ilarang ako inahan, Arnel. Mahimo ba? Dili mahimong mahibaw nga ako inahan sa kagubot sa mga kinabuhi ni Lily. Kalma lang, okay?
Okay, sige. Layanon ako sa pagpangutana. Unsay makalipay nimo sa adlaw sa atong kasal sa simbahan? Ha? Ano sa kanimo pa cute, ha? Pag-unahon na diha kung unsay makalipay nimo sa atong kasal. Way makalipay na ako sa tong kasal. Kay fake atong kasal. Bida nimo, unsa man kang sultihan? Di lagi fake ang atong kasal. Na unsa man ka? Di makakasabot oy. May mo ba? Si may mo ba? Di na lang ko mangimbitar. Ikaw na lang pang-imbitar diya sa imong mga kaila. Total, si Lily man ang imong gipagkasla na ni kayo na. Ug dili man ako. Okay, mao man ka ha. Sige, kini na lang. Asa man ta mag-honeymoon human sa atong kasal. Ha? Ka-cute gid eh. Sus, ay sigbalik. Ha, nasad? Dagana nimo gahawa pa na murot. Bugal-bugal ha. Wa ko magbugal-bugal ha, serious ko. Kinahanglang mag-honeymoon ta, kay nakasalog ta. Og ikaw ang papilion ako sa dapit nga adto ta mag-honeymoon. O ganun importante pa man nimo ako opinion ha? Nga ikaw magkay magbuot sa tanan? Ha, Arnel? Ako'y magbuot sa imong lihok, pero ikaw magbuot kung happy-happy na ang iskutan, okay? O sige, bisan asa. Basta layo. Bisan asa, basta layo. O, Okay, noted. Bisan asa, basta layo. Okay, adto ta mag-honeymoon sa... Okay, adto ta mag-honeymoon sa buwan. tanawa na ka Oh. kumanulti. Wala dyan ka may problema ni Lily na mo sinultihan. Uy, nga nang maproblema man ko niya. Bahala na siya sa iyong kinabuhi, uy. Pero tuwa siya sa inyo. Usaw naman lang kung mag-isulti ni si mo inahan, be. Ay, kahadlok. Dili siya musulti kang mama. Nakaluhan mo siya. Kay kung buhato na niya, mawagtang na ang iyang alas nako. Kay oras nga may bawo si mama nga kaluhan nimo ang ako untang pakaslan. Dunay laing mahitabo. Mapugos siya sa pagsulti ni mama nga iyang gilayasan ang among kasal. Ug ikaw nga iyang kaluha ang nag-anto sa akong kasuko niya. Ug dili na buhaton sa imong kaluha. Kaya nga ako nang inahan ang mamahimo niyang kontra. Oh. O diba? Gusto ka. Mana, gamit kay nako akong utok sa. Mana, tagsar ko masayop dalya. Timan igi na, tagsar ko masayop. Okay, sige. Balik tas atong kasal. Usa pa mang gyud. Usa pa may hisgutan. Nagkanang pangutana. Usa pa may gusto nimong meto buo man sa atong kasal, ha? Nanakit nila akong bukong hinigda. Pero wapagit pa ulit si Arnel. Hain mga siya. Hain mga silas Dalia. Oh, hala. Si Dalia tuod. Kiyunsa naman kasi ni Jaker. Pero... okay na tito si Dalia, uy. Fighter bitaw to siya. May nanugtok. Kinsa ka na nanugtok? May langot ako sa adan na ni. Nalak na ko ang portahan. Ako nablihan. Oh. Ni aka gyud di ay? Oh. Oh. Nganong misika man ang imong mata, Lily? Dili ka makatuo nga ni anasab ko sa bahay ni Arnel? Awon sa man, ikaw ba nagkuha sa sliced bread nga akong giandam para kang tita Corazon? Oh, hoy naunsa man ka? Nganong misiga man lang na imong mga mata? Tubag ako, nang hilabot ka sa akong pinalit? Ha, Lily? Oh, ay! Panuway ka, Lily. Hapit ko malugpitis imong kayabag, ha? Maldita ka da. Miss Ibon, ay lang pagwahil din ni ma'am. Kay basig, kutasan si Madam Corazon. Ang panuway! Kalma lang. Ay lang mo pag-away. Kay, dili pa ito mapauli si Sir Arnel. Unsa? Og nanong nahibaw man ka? Awa? Ako nag-away man sila. Maong nahibaw ko nga, di pa siya mapauli. Maayo rag magkabuwag na sila. Ay, ang pagkapanira. Oh, ang sabi natin, kumusta na yung pagpaniid? Ay, siya kay pagpanira, wagi ayo. Wagi siya mauli, Jigger. Nagpaatbang ko sa inyang gate, pero
Wag yung may abot nga auto. Di sa mata mong maglakaw sila eh. Tato ko na sila. Tabagay ko hunahuna, tiyo. Una sa may ako ay katamang mo. Di ko hangin yung utok ko, dong. Di na ko makaunaw na og taro. Di ko mo tuo nga matiguang ang utok, tiyo. Oh, Kinahalang mabawi ko si Lily. ako pa ni mo digay, no? Di na lang tamang inlabot ni Lily. Kay tuan naman to sa maing kamot. Ayaw kong sultig magkapailis ko utyo, ha? Usay mo ito yung pasabot, ha? Nangilad yun ang kahimtan ni Lily sa kumakamot, mo ba? Sumagod, but ante naman. Hindi pa bago sila ininitabo niya uban ni mo, ha? Hindi pa ba? Nanelbisyon naman siya ni mo. Kay gaan ka man kay kamot. Dili bugat. Gawas pa, gibuwagan naman kaniya. Di na yun tumubalik niyo bisang Bitaw, di gano'n mahimo. Hindi siya mabalik na ko, mamatay ka siya kung di siya mabalik na ko. Samot. Buhi o patay. Kanya tanawa? Oy, ayaw pagdawat o patay na, oy. Naunsa man ka. Baitan niya patay, bugnaw niya ba niya mo dawat kag patay na? Maglubong na lang taan ng kalaki ni mo dog, patay mo dawat. Makagusto pa kag, makaluto, makagusto naman. Makagasto pa kag kapinyan niya magnanay patay mo abot din eh. Naunsa ba daong ka, oy? Gusto ni ka mong palit ng kape? Plag din niya to si Lily, oy. Pangitaglaing babae. Di lagi mahimo, tiyo. Si Lily ako gusto. Si Lily! Kanindo din sing-sing nga gipalit ni Arnel. Isip pa among engagement ring. Pero, ano iya pa man gihimo, oy? Ano iya pa man kung gipasuway usulob ni? Magsakit-sakit lang ni sa kundugan kung magbuwag na mi. Kung iya na ipanular ang among kasal. Lain na ko utok ni tuhan na, oy. Lakot. Ay, oy, ano mo pa mong kamatog diha? Da, sagdi lang ko diri, oy. Doon na lang ko yun-una. Sa may mong ginauna. Sa pa, di ang kasala to sa simbahan. Oh, nga naman sad. Kumusta naman sa'yo nasuda ng utok ni mo, ha? Kung nagunahuna ka nga ako ning iatras, is may nang may baw ka, nga mahinayon gyud ang atong kasal. Pero, Kung ako pa ikaw, pag-enjoy na lang sa pagpangandam sa atong kasal. Una-una nga malipayon ka. Kana lang. pero unsa man ako pagkalipay ining nga Ining nga unsa. da, wa oy. Siwa, oy. Wa, Lahusa. Kung di na nimo lahuson og sulti, aw, di ka makatog ron. unsa ka? Nani sa kanim kinaiya da, puro ka yabag. O nayabag na bitaw ko karon. Dagan ako gipang desisyonan nga dili angay desisyonan tungod nimo. Ay, ngano ko taon nga kung mapasangin lang nimo ana nyur. Tungod kay mo na tinuod. Usahay maglibog ko. Kung tarong pa ba kog utok. Kung mauna-una na ako ang gibuhat sa imong kaluha diri na ako makaingon ko nga. Gusto nga ako. Ug unsa man ko ni gusto si mong gibuhat karon ha? Tanawan ko tarong baka. May gasto kag dako tungod sa fake na Ay kasal. mo bag mo hilom na lang ka, ha? Dali dali diri dali. Sa dali. Tupad na ako, matuog na ta. Ha? Unsa ka siniswerte? Sabi diha oy, kamalipong. Nalipong na gyud ko. Mga pataka na lang kog demand nimo. Sige na, matuog na diha. Di pa ko katugon oy. Kamti ko dali. Oh. Ah. Sana mo sad na. Si Lily? Unsa man kahituyo ni Lily kang Dalia nga nanawag man gyud ni kang Dalia. Unsa man kahibuhaton ni Yvonne karon nga nagsigi naman siya og adto sa bahin ni Arnel aron pag-atiman sa inahan ni Arnel. Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Estranyo sa gugma dalit sa RMN Drama.